Nganong niingon man si Jesus sa Matthew chapter 19 verse 24 nga mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kabantay mo igsoon, nganong niingon man si Jesus nga lisod ang mga dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Kunya, masayon pa kuno, according to Jesus, ang pagsulod sa kamilyo, no? Sa bangag, sa giagian sa dagom, nga kagamay anang bangag, kunya kadako sa kamilyo. So, kung imo ni siyang pamalandungan nga senaryo nga gi-share ni Jesus, makaingon ka nga imposible kay may tabo, imposible sa dato nga maluwas. Imposible kayo nga ang dato na chance nga makabaton og kaluwasan. Nganong mauman na ang panglantaw ni Jesus sa mga dato? Maum guni mga igsoon. Kani mga dato halos di jud kay halos kanang pure jud ka nga dato, nakatanan, nakay kwarta, nakay mga lain-lain sakyanan, nakay mga properties, no? Naakay mga kabtangan, katigayunan nga daghan kaayo. Inigmata pa lang nimo sa buntag, wala na kay problema hunahunaon kay kung nakay gastuhon or nakay paliton naa dayon. Inig-check nimo sa imong bank account, daghan kay mga millions, milyon. Imong GCash puno permente, no? Grabe, halos wala na kay gikinahanglan kung dato ka. Nya ang dato kay igsuon kay ang tan-aw sa nimo sa imong kagalingon murag taas kay ka kay ang mga tao murag ubos ra kay nimo, no? Mauna ang kahimtang kung ikaw usa ka dato. Kunya, of course, kung dato ka, wala na kay kinahanglanon kay dato man ka kayo. Bisan gani ini kamatay nimo, nanay nag-atang St. Peter or nanay nag-atang diha nga unsa nang nada igsoon aron mahiluna imong patayng lawas, no? Mao ningon si Jesus nga lisod kayo sa taong dato nga mosulod sa gingharian sa langit. Kay igsoon prangkahan ta mo. Dili tanan pero tagsa ra kaayo dato kanang pure jud nga dato nga manginahanglan og Ginoo, no? Kay kasagaran sa mga dato ang nahimo nilang top priority ang kwarta. Unya ang uban pud mga dato nagtuo sila nga ang kwarta mao tubag sa tanang butang. Ang kwarta once naa nila or naa sa ila, mahimo nila ang tanang butang. Kung sila mo istorya, maminaw ang kadaghanan kay tungod sa kwarta. Karespetuhan sila, katahaan, taas ang pananaw sa mga tao nila. Ngano man milyonaryo, dato, daghang kwarta. Mao na nga ningon si Jesus nga mas lisod sila nga makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man kay kasagaran sa dato kayo igsoon. Kanang pure jud nga dato, wala na nanginahanglan sa Ginoo. Tagsara kay kakita og dato kay igsoon nga seryoso kayo ang ilang relasyon sa Ginoo. Pwede na sila musimba, pero how about sa ilang gitawag og relationship ni Lord, ilang commitment? Laom ba? Dili na manginahanglan. Kay ngano man para sa ilaha naman nila ang kwarta. Nya usa pud igsoon mao ni ang dato di na basta-basta mo tuo walihan. Ngano man. Example, ikaw magwali-wali kag dato, wagay kay bisikleta, wagay kay four wheels, wa kay sports car, no? Na kay motora pero ilaha grabe kay ilang mga sakyanan, daghan kay tag milyon-milyon pa. Nya magwali-wali kanila, moingon man na sila. Nganong mo tuo man ko ninyo, wa gali mo ingani. Ako may tinuod og Ginoo kay dato ko. Ana man na nagtuo man ang mga dato igsoon nga gipaboran sila sa Ginoo. Nagtuo man ang mga dato igsoon nga natulong sila. Kay ngano man ni dato man sila but not knowing nga sa Bible nag-ingon even the devil himself can disguise as an angel of light. Sa Bible igsoon ang Bible nagtug-an nga bisan ang yawa pwede siya mo bless. Ang yawa pwede mo offer og mga material nga butang, kwarta, bahandi ning kalibutan pero malayo kas tinuod nga Ginoo. Pwede ka igsuon magbanig og kwarta himuon na sa yawa pero di ka mga lagad sa Ginoo. Mabito tong si Satan yang gioperan si Jesus sa dang nagfasting. Namuluhod kanako ako ni hatag ning tibuok kalibutan, di ba? Maunay naa sa yawa pwede na kung si Lord pwede mo bless nato. Si Lord mo pauswag, mo paasenso, mo palambo nato kaya sa nahimuon sa yawa, no? Apan ang kalahian igsuon sa pag-asenso nga ihatag sa Ginoo ug sa demonyo kay ang
pag-asenso nga ihatag ni Lord pag-uswag, mailhan na kay kita pod maduol sa Ginoo. Kita pod ang atong kinabuhi, ang atong lifestyle makita si Lord. Mao nay nya na pod tay kwarta at the same time mao nay pag-asenso nga gikan sa Ginoo apan sayawa, no? Paminaw mo. Daghang kag kwarta pero ang imong kinabuhi di mayong ehemplo, ang imong pagkinabuhi hiwi, ang imong kinabuhi igsoon dili panalangin sa uban. Pero daghang kag kwarta, no? Mao nay kalahian. Mao na ningon si Jesus igsoon nga lisod ingon tong batan-on nga dato nga ako naman ning natuman ang tanang sugo, pero unsay ingon ni Jesus, lakaw ibaligya ang imong mga kabtangan kay katong batan-on na dato kayo, no? So mao to nga ang batan-on ming lakaw naghinuktok kay di niya kaya ibaligya ang iyang kabtangan. Once dato igsuon manggol, maong ingon si Jesus nga ang dato lisod makasulod sa kingharian sa langit. Once dato dahag kwarta lisod yun na niya ibaylo ang iyang kabtangan kaysa Ginoo. It seems like ang iyang Ginoo mao ang kwarta. Maong lisod siya. Walihan nimo about kaluwasan kay para niya. Luwas na siya kay daghan siya kwarta. Wa siya kabalo nga ang taong dato igsuon didto sa hadis nagantos, no? Kato dato man to pero nganong wala na may chance nga maluwas. Kaya unta niya palito ng kaluwasan, no? Didto nasayop ang taong dato ug mao po na ang kasagaran nganong niingon si Lord nga ang taong dato maglisod pagsulod sa kingharian sa langit, no? Kay nagtuo ang taong mga dato igsuon nga once na sila'y kwarta nana nila ang tanan, pero ang ilang sipyat ang kaluwasan dili mapalit og kwarta. Kung dili ang kaluwasan atong masinati pinagi sa atong pagtuo sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo, dili ang kwarta, no? Mao na mga igsuon nga lisod. Again akong balikon, muwali ka og mga milyonaryo, kinsa ra ka? Ako may tinuod nga na Ginoo kay tanawa, no? Di ka basta-basta paminawon. Apang nakanindot lang igsoon kay sa next verse ningon si Jesus, sa tao lisod apan sa Dios wala imposible. Lisod man kabigon, lisod man luwason ang mga taong dato, apan kung ang Ginoo nay mulihok, walay gahi nga kasing-kasing nga dili ma-open or mahumok, no? Walay kasing-kasing nga grabe katiga nga dili kaya madugmok once si Lord nay mulihok. Amen, no? Mao na nga if ever na kay kaila nga mga grabe ka kwartahan, dato kay ba? Tanaw nimo maglisod ka og sangyaw, maglisod ka gwali kay para nimo kinsa ra man ko Lord, oy maglisod jud ko ani di jud ko tuhuan. Iampo lang na igsoon. Iampo and then pakita lang sa imuhang pagkinabuhi kay ang gingon sa Mateo 5:16 ningon man diha nga pasigang yung mga suga og aron makita nilang inyong maayong binuhatan og ilang pagadaygon yung amahan nga nasa langit. So posible man gud igsuon nga malamdagan na sila dili sa istorya pero sa imong pagkinabuhi. Mahayagan sila dili sa imong istorya kay di man ta tuuhan. Kay dato gud sila pobre ra ta. Pero sa atong pagkinabuhi nga makita si Kristo dakog posibilidad nga makaamgo sila nga tinuod yun yung tawano nagi ni Ginoo kay makita nako si Kristo sa iyang kinabuhi. Amen. So mauni ako ang gamayng pagpasabot igsoon tungod kay naapoy nang utana ngano kunong ningon si Jesus nga lisod sa taong dato. Yes, ang makasulod sa langit. Lisod jud igsoon kay ang taong dato nanatanan di na mangita Ginoo. No, nananay para palit bugas, nananay para palit o bisag unsa anything they wants. Kaya nila makabot kay dato sila. Kaya nila magtur sa lain-laing nasod sa tibuok kalibutan kay na sila'y kwarta. Apan ang ila lang igsuon wala na hibalui. Ang tinuod nga kalipay dili mapalit sa salapi. Ang tinuod nga kalipay atong matagamtaman sa dihang mahimugso si Kristo sa atong dughan once natay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kay kung tinuod pa nga ang kwarta may maghatag og kalipay, nganong daghang dato naghikog. Og di pud tanan dato malipayon. Naidaghang mga dato nga lugos katulog og gabi nagsig-check sa kamera basin nay tulisan. Pero lahi ning nakay kwarta nasad kay Ginoo kay maka-feel ka og security. Kay ang tinuod nga kalipay og kalinaw labaw sa tanan ang kaluwasan kanang naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Amen. So usa ka gamayng pagdasig ug pahinumdum nato nining kabuntagon. Ampo amping abante. God bless everyone.